Hello everyone, I'm Dokshing and welcome back to my channel. If you are new to my channel, I hope you would subscribe to this channel and also click the notification bell so that you would be updated of new videos that I will be uploading into my channel. So our topic for this video is about common misconceptions about the COVID-19 disease. So daghan gyud kaayo mga nagkalat ng mga balita, mga mali nga pagtuo about COVID, and so naka-decide ko nga maghimo og as much as possible a short video to address these misconceptions. So without further ado, let's start. Dok, scam man daw ng COVID, Dok. Walang dili gyud ko magmask, gitar magiilad ana. Para nako no, mao gyud na yung number one nga misconception about the COVID-19 pandemic or the COVID-19 disease itself. Nga kani daw kuno inventora, scam, or imugna-mugna lang sa doktor. Ang tinuod ana, wala gyud na siya giimbento sa doktor, wala gimugna-mugna sa doktor. Tinuod yun na nga sakit ug tinuod na nga ang pandemic ni tabo karon sa atong kalibutan. Ang ako magud maingon anino, ang mga tao nga wala na taptan sa sakit ang ilang pamilya o sila baka mismo, they tend to disregard and tend to underestimate the reality of this disease. So ang ako lang yung unsolicited advice is ayaw ninyo hulata nga kamo mataptan ani nga sakit bag-o mo mutuo nga tinuod di ay ang COVID-19. Naamagod mga testimony na mabasa nato sa internet nga naay mga individuals nga initially wala sila nituo nga naay COVID-19 nga sakit nga tinuod gyud ni siya nga pandemic. So ang ilang gibuhat, wala sila nagsuot og mask, nagpadayon na sila sa ilang mga kinabuhi, wala na practice og social distancing until nga nataktan gyud sila sa sakit. O di na sila naabtan sa kalisang kay nakasinati gyud sila nga lisod gyud ang COVID-19 nga sakit. Hinuon na may mga porsyento gyud or kasagaran sa mataptan ani nga sakit, mild ang simptomas pero dili ta katag-an nga kung ikaw simbako or ako or masikin sa mataptan og sakit nga COVID-19, dili ta makatag-an kung ikaw ba ang tipo nga mild lang ang imong pagsinati sa sakit o katong severe gyud nga kinahanglan gyud nga matubuhan, kinahanglan gyud ma-ICU, kinahanglan na dito sa close monitoring na ward nga ikaw ra gyud isa walay bisita tungod kay grabe ang imong sitwasyon, close monitoring gyud ka. So ayaw hulata nga maabot na sa isa sa atong mga pamilya or sa ato pa mismo bag-o ta motuo sa pagkakaron ang atong mga leader nga gihalal naa sa gobyerno nagsige na gyud sila pahimangno nato nga atong sundon ang mga minimum health protocols kay ang mga hospital puno na kaayo sa mga pasyente nga nasakit sa COVID-19. Dayon ang ubang sakit nga nag-exist na nadaan before ang COVID-19 wala man nangundang naara gihapon nidugang ang COVID-19. Ug isa pa nga rason nga makain ko nga di gyud na mugna sa doktor kay nganong magmugna man ang doktor o usa ka butang nga maglisod siya nga kanang iyang lisod-lisodon ang iyang kaugalingon, no? Or ang mga nurses ba. Ang realidad karon sa ospital, grabe ka busy, lisod ka ayo kay una lahi gyud wa man gyud tanaan ani nga pandemic na ay mga certain practices na kinahanglan nato buhaton, dili na pareha sa una nga pwede ra ta mag usual namo nga pag-duty sa ospital. Pero karon dapat mask gyud ka kung mahimo katong mga mask gyud nga N95 usay mahutdan pag ani sa ospital
So akong pangutana sa mga moingon lang nga scam o imbento ang COVID-19, una-unaan na ninyo, dili gid na siya imbento. Kay kani nga sakit na usab atong mga kinabuhi o kalihukan ani. Then nga nung mag-imbento man ta og something nga atong lisudon, atong mga kaugalingon or ang atong mga isikatao. Ang realidad sa COVID-19 na adito sa ospital, ang mga dili familiar sa mga hospital na panghitabo, makaingon gyud nga, wala raman kay naraman mo sa gawas. Pero simba kog maadto mo sa ospital, dito na mo makasinati. So ayaw na ninyo hulata. Ingnan ta mo tinuod ang COVID-19. So sa pagkakaroon, prevent gyud and protect yourself from being infected with the SARS-CoV-2 virus that causes COVID-19 disease. Dayon dok, unsa man nakatinuod dok, ang mga doktor naman daw nga datoan ng COVID. Kami mga pobre dili na gani mi kagawa sa among balay, lisod pa gyud pangita og panginabuhian, labi na kami katong nagsalig lang sa kada adlaw nga kinitaan. Ang ako lang maingon ani. So kung kinsa man kaha ang nag-ingon ana nga doktor lang ang nadato tungod sa COVID-19 pandemic, hinganli ang doktor nga nadato tungod ani nga pandemya karon. Dili gid na siya tinuod. Ang labing tinuod karon kay mas ni gasto na hinuon ang doktor tungod aning COVID-19 pandemic. Actually, kung naon-naon maayo man tong naa sa government kay at least naapay sweldo, no? Pero hansakan pud sila sa kasagaran mga pasyente, sila po'y hago. Pero katong nag-private practice na wala nag-practice with wala nag-affiliate sa government, apektado gyud. Kay una, karon di na pwede na irisgo nimo as a doctor ang imong kinabuhi, no? Moadto lang ka sa hospital nga example na namoy local transmission sa inyong lugar, kinahanglan di ka kumpleto sa imong proteksyon. So karon dapat na kay mask, na kay face shield, ang ibang doktor manigurado gyud para sa ilang kaugalingon o para sa ilang pamilya, mo palit gyud atong mahal nga mga respirator nga ang minimum ana 3,000, no? Gikan na sa bulsa sa doktor, dili na siya gigastuan sa ospital. Sunod ang imong mga gitawag na personal protective equipment, no? Kana siya minimum ana 350. Tapos dili man pud mag-suicide ang doktor nga mo rounds na lang na ordinaryo ra nga suot, walay PPE. Syempre, ang prinsipyo ana, the doctor has to protect himself or herself so he or she could help the patients and also at the same time protect his fellow workers, protect his family, and the end effect of that all is protect the community from being infected. Healthy community or patients who are being well taken care of are product or an outcome of health workers who also take care of themselves or protect themselves. So gasto kay karon masikan ng mga tigpangopera, mga surgeons o kanang ilang mga anesthesiologists, masakit sa ilang bulsa kay palit sila aning PAPR, kanang gitawag na powered air purifying respirator nga ang minimum ana 25,000. Ano mo palit man sila ana dok? Tungod kay naa naman gyud mga pasyente karon nga positive sa COVID-19 tapos kinahanglan na operahan. So kung operahan, taas ilang exposure ni atong pasyente nga positive, so kinahanglan gyud sila managam. So kanang nakakita mo nga mura og astronaut ang ilang attire, mao na gitawag na paper or PAPR, minimum ana 25,000 nga gikan pod sa bulsa sa doktor. So asa may kuan ana nga ni dako naman ning gasto sa doktor sa ilang pagpanarbaho, no? Sa among pagpanarbaho. Kato pong mga nagklinik na ig-an pod ani nga pandemic kay kung sa una
pwede ra nga longer clinic hours, walay limit sa patient, no? Walay limit sa number of days. Karon nag-undang yun og clinic ang uban. Personally ako nagpa-blessing ko og clinic nako, ako new clinic, pero after a few days I had to, wala pa gani ko nakasugod og dawat og pasyente. And then here in the city where I live in, a few days after I opened my clinic, ni buto ang COVID. And then eventually dali na kayo naka-declare og local transmission in fairness to the city health office here. Paspas ang ilang paglihok, and then ang ilang pag-effort sa contact tracing makita gyud. So na-trace gyud, no? O na-contain. Hopefully ma-maintain diri sa Bislig City. Pero ang sa akong part sa katong clinic na ako, igo ra gyud ko nagpa-blessing. Wa pa ko nagdawat og pasyente. Wala pa gyud, igo ra nagpa-blessing. So ang uban na nag-clinic pod, niundan gyud sila, and per appointment na ang uban, hinay-hinay. Pero katong naghinay-hinay og reopen sa clinic, dili pod sayon, no? Kay kinahanglan makagdaghan equipment para maprotektahan po ka, no? Ang doktor, maprotektahan po ang staff, ang secretary, ug maprotektahan po ang pasyente, no? Para ra gyapon na, so magpalit og mga air purifier. Ang pinakabarato siguro nga nindot-nindot mga 7,000, no? And then magtaod pa og mga exhaust fans, magbutang pag mga acrylic shield nga mahal kaayo, no? So karon personally, no, dako akong gasto. Pero wala pa ko nagsugod og clinic. Gasto gyud kaayo ang COVID. So mali gyud ang ingon nga ni dato ang doktor. In fact, nitaas ang gasto sa doktor kay kinahanglan niyang protektahan ang iyang kaugalingon batok ani nga sakit. Kay kung ang doktor pud ang maigo, dili na pud siya kabaton sa iyang mga pasyente. And we know that there are a lot of healthcare workers, doctors, and nurses nga naigo ani nga sakit. Personally, in the hospital where I work in, daghanay na nga igo sa COVID-19 disease, and kung maigan sila, mo positive sila sa swab, i-isolate sila, i-quarantine sila. And what happens is mapungkol gyud ang workforce. So, grabe ni ang effect sa COVID-19 nga sakit, nga dili gyud ka kaingon nga una, muna lang sa doktor, ug sunod, maingon pa gyud nga nadato ang doktor. When in fact, ang uban gani, wala na nabayaran, wala na nahatagan og PF nila. No? So, I think that is really quite unfair. So, para nako, walaan na nga una-una, kay dili gyud na siya tinuod. Then, unsa man gyud ka tinuod, Dok, katong na ay na-disgrasya, tapos giswab, then ingon din nila COVID, kaya di positive. Tinuod na yung anak, Dok. Ganong giswab man po to siya, nga na-aturom siya sa hospital tungod kay nabangga. Kana siya nga mga sitwasyon, common na siya sa mga lugar, kung naanay mga local transmission o di ba ka worse sustained community transmission, no? So ang bottom line anang duha ka sitwasyon, meaning naa na ang COVID-19 dinha nga lugar. Dili na kinahanglan mo lakaw ang mga lumulupyoan nga lugar dito sa or mobisita dito sa high risk or hotspot areas para magka-COVID. Naa na ang COVID-19 dinhaan nga lugar. So kung nga nga mga sitwasyon, ang question, ganong gi-swab man to siya, Dok, nga dili man wa man to siya ubo, no? Tapos na ato ra gani sa hospital tungod kay nabanggaan, no? So iswab gyud gihapon tungod kay we have to rule out nga wala siya nagdala ato nga virus. Iswab siya sa pagkarason ana is para contact tracing, no? So para ang iyang pamilya matrace ang iyang mga tao nga na-interact, matrace, ug also to avoid unnecessary exposure to the health workers. Di man pwede nga ma-blind lang ta nga sige kay na
tungod kay na bangga lang siya, wala siya ubo, wala tanan, dili lang iswab. Di naman kinahanglan nga magkaubo or unsa, no? Kay naa naman ang COVID-19 na nga lugara. So dapat i-rule out. Aside from that, no, kung nanay local transmission or community transmission, once na kay simptomas, you should be vigilant, no, of symptoms, and once na kay simptomas, i-isolate na din imong kaugalingon. No, kay as I said, di naman kinahanglan mo larga pata. Kay naa na ang COVID-19 sa atong lugar. So, mo gid nay rason, contact tracing. Ikaduha, nga pangutana. Unsa may ibutang sa death certificate, Dok? Una, ang nakapatay gyud niya sa katuatong example, ang iyang aksidente o vehicular accident. Pero ibutang gyud gihapon nga COVID suspect. Na magoy uban gyud nga mangisog gyud nga nung COVID suspect gyud ang ibutang, no? Kay ang konsekwensya na is dili na ninyo malamayan ang inyong pasyente or ang inyong minahal sa kinabuhi nga nabugtuan og kinabuhi. So, kana man pod, protection po na sa pamilya. Ay personally na ako nadunggan nga kanang I don't know anong hitabo to na nalamayan ang patient and while waiting sa iyang swab result. And 2 days while on the wait, dito ni gawas ang positive na result. So, bungkag lapini, no? So, tanan ni ato dito, contact trace and quarantine. Kay alangan naman di mo din nato makita nga kaaway naran niya siya sa hangin. So dili gyud ta kakuan kung kani siya na ba ani nga virus or wala. So bottom line is protektahan gyud nato tong kaugalingon labi na kung nanata sa lugar na naanay local or community transmission. So mao nay rason nanong ipang swab ana ang mga sitwasyon. Napagil ko lain pangutana, do, kano sumanggid mawala ning COVID, do, kay para makabalik na sa normal atong mga kinabuhi. Sama sa mga pandemic na naagian na sa kalibutan, mga pila na katuig ang nilabay na kita, most of us wala pa yun at time. Nahuman na po ito siya ng mga pandemic. So, kanina pandemic karon, the COVID-19 pandemic, makaibalo dito nga mahuman na gini, pero dili na katubag kung kanusta. No? So as of now, we have to learn to live with the virus. Unsaon man nato, Dok? So mo to minimum health protocols na gyud. Dili mo lakaw sa balay kung dili gyud importante ang lakaw. Wear masks kung mulakaw ka, mask and face shield. Wash your hands frequently with soap and water. Or kung dili wala kay access sa soap and water, alcohol. Magbaon po kag alcohol dapat every time mo lakaw ka. And practice also social distancing when going out. Or kung naamo sa balay na yung mga senior, no? Mas maayo physical distancing na lang yun. I personally know of someone nga naa siya senior sa ilang balay. Dili siya mudungan og kaon sa mga seniors. And then, mag-wear gyapon siyang mask kay naalagi mga seniors kay vulnerable kaayo ni nga mga populasyon. So, mao na siya, madugay pa ni siya and si Dr. Fauci said na mga 2022 pa gyud daw some amount of normalcy ang mabalik sa atong life. International travel will be normalized by 2023. Nay moingon nga, adok, magulat na lang mi sa vaccine. Oh, maayo mampod nga magulat sa vaccine, pero dili man yun ingon nga ang vaccine 100% makasulbad sa atong problema. Pagkakaroon na tay mabuhat kaning pagpractice sa minimum health protocols. So ato nang sundon kanang vaccine gani, no? Na sila sa trials karon, no? Clinical trials, so i-test na nila og mga tao ana. Pero taas kay na nga proseso, although they are saying the development of the COVID-19 vaccine is one of the fastest in history. Pero kanag yung mga vaccine, naagyon na ingon nga mga lagas ana nga kinabuhi, dili tungod sa vaccine per se. It could be that those individuals have some conditions already, no? So mo nang na matay sila
pero dili po nimo ma-blame ang vaccine entirely. And then, kung naana po ng vaccine, actually, gipang reserve na siya og una sa mga dato ng mga nasud. Kita, may man ta kay gisaaran ta sa China, no? Pero una ang kanang mga nasod nga nag-manufacture gyud sa vaccine, ila gyud pud unahon ilang mga kaugalingong mga tao. Dili na nato makalikayan. Tapos, kung mag-mass production po o vaccine, I don't know if makaya ba na sa mga pharmaceuticals nga mass production yun ayon. No? So, as of now, practice minimum health protocols. Protekta'i imong kaugalingon para maprotektaan nimo ang imong pamilya o maprotektaan nimo ang imong komunidad. Mao ba, Dok? Dili gyud ay scam ning COVID, no? Sige, Dok, mag-mask na lang ko. Madlok naman hinuon kung matakdan og COVID. Lisod man gyud di ay kung matakdan ta, labi na dili ta kay balo kung kita ang klase nga mo grabe ang sakit o kadtong mild ra ang sakit. Salamat sa imong mga tambag, Dok. Ya, Dok, nagpalit na kog mask ug ako na pong gisuot. Unya, magpalit na po kog face shield para na idugang na proteksyon laban sa COVID-19 nga sakit. Hinaut unta pohon makalingkawas sa taaning pandemya. Maski dili pa mawala ang COVID-19 nga sakit, at least ang mga tao makalikay na gyud niini pinaagi sa pag-practice sa mga minimum health protocols. Salamat, Dok. Salamat kay Dok sa imong pagpasabot namo, Dok, ha. Una pamilain mga pangutana, Dok, mangutana ra nya minimo. Mag-amping na lang gyud mi sugod karon, Dok, kay lisod di ay ning matakdan tag COVID. Naut unta dili na magsigigsaka ang atong mga kaso diri sa ato lugar. So that's it, guys, for this vlog. I hope na amoy na learn ani nga video karon. I hope na yung mga misconceptions na correct. If you have other questions, you can comment it below at the comment section. And if you have other questions or issues that I want to address that you want me to address about the COVID-19 pandemic, please feel free to write at the comment section below. So that's it for this video. I hope you would like this video. Click like and also share it to your friends. And also, if you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel and tick the notification bell so that you would be updated of new videos that I will be uploading into my channel. So take care, guys, keep safe, and have a great day ahead.